Mayong gabi suon ko diha ni Kristo. So atong gisaulog karon ang labing importante kining Good Shepherd o atong focus nato dayon sa pangutana, what is actually your image of God? Unsa may image nimo sa Ginoo sa imong kinabuhi? Ang image ba sa imong panahon sa kabatan-on gikan sa imong amahan o inahan gipasabot kabahin sa Ginoo? Ikaduha, ang image ba sa imong katekista samtang ni eskwela ka dunay may flower catechist nga naghatag og lecture kabahin sa Ginoo, motoy imong panglantaw kabahin sa Ginoo? O di ba dito ka sa mga Catholic school gitagaan kag lecture about God, mao gihatag sa teacher nimo, mao poy tinuod nga nasabtan nimo kinsa ang Ginoo alang kanimo. So dinhing bahina, mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang labing importante sa pag-ila kanato kung si Kristo kinsa gayon si Kristo alang kanato nga maayong magbalantay. So atong nadungog sa Ebanghelyo karon sa sumala ni San Juan, uluhan 10 tudling 11 ngadto sa 18, ang maayong magbantay kanato o dili ta itugyan sa dautan o ingon ipaon sa mga lubo. Dili kay sinuhulan ra magbantay, kundi tinuod yun siya nga mohatag sa iyang kinabuhi, sa iyang gibantayan, iyang panalipdan. So maunay atong nadungog sa Ebanghelyo ni San Juan, uluhan 11 tudling 18. So mauna dayon sa tinuod ang kaning Good Shepherd mo nay atong leader, following the example of Jesus as the Good Shepherd, exercise the essential virtues. Unsa may naay mga birtud nga naa diha kang Hesukristo isip magbalantay. Una nga punto, dunay panglantawan, ditawag vision. So sa ato pa dunay kapaingnan. Mao po na kung arita sa diocese, tan-aw nato unsa may vision sa atong diocese. Makita nimo kining gabitay sa una, a Christ-centered community journeying to heaven with Mary. So mo nay vision. So sa ato pa ang vision nga gidala ni Kristo alang kanato, to find the right direction and ingon ta final destiny to be with the Lord. So klaro kayo ang vision ni Kristo alang kanato isip magbalantay. So doon na tay destiny sa atong kinabuhi. So kung doon na tay destiny, doon na ba'y direksyon? So doon ay direksyon usab ang gihatag ni Kristo. That is the very important point that we must learn dinhi sa atong pagsabot sa image sa iyang pagka Ginoong atong magbalantay. Ikaduha, unsa man ang iyang integrity. Unsa may integrity? Pasabot nga ang iyang buhat nahaom sa iyang mga pulong. So, the words of Christ
fitted to His Word. Muna'y pasabot ni ana. Kay nahaom sa iyang gisulti, kita muuyon o mosabot ni ini. Ingon ta, modern man listen more willingly to witness them to the teachers, and if he does, listen to the teachers because they are witnesses. Tungod kay witnesses kita naa sa ni sulat ni Pope John Paul VI ang giingon Evangelii Nuntiandi. So haom kayo ingon ta paragraph 31. So mao nay gipasabot. Dayon ang ikatulong nga punto nga naa diha ni Kristo ang gitawag services of fraternal love, ang iyang pagpalangalagad sa inigsuon nga gugma. Iyang authority dili usa ka pribilehiyo, kundili ang iyang commitment to serve the community. Una, ang iyang commitment ni Jesucristo mao ang pag-serve nato sa atong kaugalingon. So kining mga gitawag importanteng virtues munay po'y atong bantayan sa tinuod natong leader sa community nga atong gibutaran panahon sa eleksyon. So atong ihaom usab ang naabadiha ang ilang kaugalingon gipuy-an isip templo ni Jesucristo. Kay diha sa bunyag niambit sila kang Kristo sa pagkapari, propeta ug hari, naabani sa ilang virtues isip leader sa atong katilingban. Kinahanglan magyud ning maayo. Mao po ni gikinahanglan pod namo sa mga kaparian adunay obispo. Ang obispo ingon ana usab ang iyang kaugalingon nga virtues sa iyang pagpangalagad kanamong mga kaparian. So duna siya commitment sa pag-care sa atong kaugalingon nga mga family. So mauna nga importante nga ang dagan sa atong diocese iklaro gyud pag-care sa pamilya of journeying to heaven with Mary. Maunay gitan-aw diha sa tinuod nga larawan sa usa ka tinuod nga leader. Ang sunod ikaupat natong makatunan kining trustworthiness. Sa pasabot ni ini nga siya magtuman sa iyang gisaad o kasaligan siya sa iyang mga gilitok na diin atong kinabuhi matugyan nganha kaniya sa iyang mga kamot isip atong leader sa ato pa, but handle with care sa atong kaugalingon. Monang o dili taganahan ni anang atong leader sa community pagsunod eleksyon tagaktak good, fire out good, di na siya mosunod sa iyang pagka government official kay atong na-realize dili gyud maayo ang iyang pagdala. So ang ikalimang masabtan nato kining gitawag unity. Kining tinuod nga magbalantay iyag yung paningkamuton ni magkahiusa kitang tanan. Ingon ta, everyone has a role to play for the betterment of the community, not only a few privilege.
maura nang maghinambog nga klaro nga politiko. Ako man ug wala pa ko, wa mo makaingon ta. Ana, sige nga hinambog sa radyo. Ako dako kong nahimo, dagang kong project. Ako'y nakahimo ani. But-buton. Kay kanang iyang gidumala kwarta na sa buhis sa tanang mga tao. Ang iyang pagdumala maura gyud ang pagdala sa kaayuhan sa daghang mga tao. Maulaw unta ta isip usa ka politiko sa atong kaugalingon nga katilingban. Mao po na kanamo mga pare, maulaw nga muangko ni ana kay kini ug wala mo mga tao muhalad og limos. Di may kapalambo sa simbahan, dili may makapahimo ng saktong pagpangalagad sa katawhan sa simbahan, dili may makahatag og sakto nga serbisyo sa kayuhan sa simbahan. Dayon ang ika-unom, empathy. So unity, empathy. Ang ato nga buhaton nga makahimo tag kaluoy, giingon ta to exercise mercy and compassion as true shepherd, suffer with those under the care of helping them in their need. Duyog ka sa ilang mga pagbungutan, kagaguol, kalisdanan, kapait. Mauna ang gitawag to heal as one. Ang tinuod na anabatay, tinuod niya ayuda, na abay tinuod niya karon ma-save na ta sa vaccine, na abatay tinuod niya maka-elevate sa kawadon, na atay nindot nga kahimtang sa kinabuhi, o na makapangutana ta nganong ngayon ana nangay kay in taon sa kapobrehon, nanguha og bato balas kay wa nay makaon, unya imong ipapriso, luoy kaayo ni samot og kaluoy iyang pamilya o ang iyang kaugalingon. So iyon ana, pagka makakita ta na ang care sa iyang isig katao, magdugo ang atong kaugalingon kasing-kasing sa kaguol kun kita usa ni ana nga mga nagkalisod og kawadon naning kamot, dili man maayo nga mangawat, di ba? Di maayo pud kanunay makilimos. So in taon diha ra aton sapa sa banika, hinay-hinay ran taong tigom o ganang mga bato, nangaagas, mga balas, ibaligya o ingon ta sinako, luoy kaayo. Unya, o ingon ta, tagaan unta o remedy ang kalisod o kawadon sa mga kabos. Ingon ta, unsa man na wala na noy makaon sulod sa ilang pamilya, ang gisaligan ang kapait nga dili maulaw magpakilimos, maulaw mangawat, maulaw mangutang, mangita lang paagi for survival. So mangita tag untag og solusyon in order how to help the suffering poor person in our community. Mao na kun aton tan-awon pagsabot sa Good Shepherd nga mao si Jesucristo, ang atong modelo nga atong gihatag nato karon. So dunay giingon ta essential virtues ang ato nga leader. Una, duna by vision, paghatag og direction to uplift the poverty, to have a good destiny for a better living. Number 2, integrity. Ang ilang pulong nga gisulti panahon sa eleksyon nga motabang sa mga kabus, duna bay katumanan. Okay, very good.
Dayon isunod, service of fraternal love. Ang otoridad nako, pribilehiyo lang, dili ni kanunay. Unay panahon ra sa eleksyon nga nidaog, nanumpa ka, that is only your privilege. Unya, maantigo ka sa imong commitment to serve those who are in need, nunya their own family. How about if you are the one, ikaw mo'y kabos, ibutang sa ilang lugar, unya walay laing source sa kahimtang sa panginabuhi, unya imo pang inudnod, ibutang sa pait nga kahimtang sa kinabuhi, pasti lang pagkasakita. So mauna, dayon itawag trustworthiness, ang ilang pagsalig sa mga gisaad, duna na ba'y katumanan, o basin saad lang na human mo sunod na pod ang eleksyon. Dayon na ikaw bang leader nga magdala sa kahiusahan para sa kaayuhan sa tanan, the role play of in order to have a better community. Unya looy kayo ang empathy, ikaunom mo gini importante to exercise mercy and compassion as the leader under your care, and you are willing to help them. Hinaot paunta. Pagkalami sa mensahe nato kung unsa ang image nato sa atong leader, ang mayong magbalantay nga mao si Kristo. Nindot ug sa kanunay naa si Kristo mag-uban kanato. Palihog panindog aron atong isunod ang profession of faith.